Gikalipay sa tinderang si Jenny Paharon nga cashless na ang pagbayad sa mga palaliton sa palengke sama sa prutas ug pasalubong nga mga candy dinhi sa Bangkiruhan Public Market, Davao City, pinaagi sa pag-scan sa QR code nga gimuntar sa mga tindahan. Kay kagahapon, gilusad na sa lokal nga gobyerno sa Davao sa pakig-alayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ug Department of the Interior and Local Government o DILG ang cashless payment program nga palit ni QRPH. Apil sa gilusad ang onboarding registration sa merchants o stakeholders sa eligible banks o electronic money issuers. Pinaagi sa palengke QRPH, giawhag ang mga establishments nga mogamit na og cashless payment o QR codes isip dugang option alang sa mga customer nga makabayad sa ilang pinalit nga mga produkto o galing dili makadala og cash. Ang BSP ang mohatag sa distinct QR codes sa mga negosyante ug tigbaligya. Busa, alang kang Jenny, bintaha og mas mapadali na hinuon ang transaksyon. Kay pinaagi lang sa pag-scan sa QR code, pwede nang mubayad sa gipalit nga produkto. Sir, kung na kay GCash, kay ang uban mga customer, mangita sila kung naba kay GCash. Kung na sir, automatic sila sir, ilan dang i-scan. Ang uban mga mula ka kung walay GCash ka sir. Mas dako jud kay advantage sir, lamang jud kayo kung na kay GCash. Kay mostly na magkaroon sir, GCash nang ginagamit, ang ginabayad po nila. Asul sir, kaya nga, mahotdag sinsilyo. Walay kambyo mo, dagan pa mi sir, karon dili na. Kaya na may GCash, automatic naman. Ang unang buhaton sa customer o galing GCash ang gamiton sa pagbayad sa gipalit nga produkto, i-scan kining nagbitay nga QR. Human maskan, ibuta ang kantidad sa produktong bayaran. Apan ayha makuha sa customer ang gipalit nga produkto, kinahanglan nga dunay mapakita ang notification nga nakabayad na kini sa iyang napalit. Scan. Bayad na ka. Pwede na mo matanaw ni mong katong kuan ma'am. Notification. Bayad na. Bayad na siya. Sama ni Jenny, nalipay sab ang negosyanteng si Marilo Dinampo kay cashless na ang transaksyon sa pagbayad sa iyang mga ginabaligyang produkto tungod sa gilusad nga palengke QRPH nga pwedeng bayaran gamit ang GCash o PayMaya. Mas gwapo no ning kaning na GCash gani dali lang kay kinami customer. Kay kung wala man ko kay GCash, dili walay customer mo palit sa kuha kay kasagaran sa mga customers ron GCash naman ang ginapadala nila. Kay dili na daw sila mo dala og cash kay basi dag mawani, mawala, mahulog. Nya man na kay sa GCash, diretso na nila ang bayad. Siyempre asul kayo magpakambyo pa ka, dagan-dagan pa ka dito, magdagan, magpakambyo. Kani ila kan GCash diretso na sila. Dili na sila wala na ko ikambyuhan, diretso niya nakabayad po sila, dili parehas ng uy, nakabayad na ba to? Kaning GCash, dili naman makaikyas. Kaya nga na naman yun bayad sa cellphone ako. Nakabayad na yun sila. Binta sab sa mga customer ang cashless payment. Sama na lang sa turista nga si Christian Agbon, nga gikan pa sa Quezon City. Matud ni Christian, nakauyon sila sa gilusad nga programa sa lokal nga gobyerno. Parang kadating ko lang din kahapon. So sakto yung timing mabuti na habol, no? Na-experience namin na may ganito palang nangyayari na sa Bangkero. Sa Davao. Sobrang amazing kasi yun nga ako di na nagdadala masyado ng cash. So parang naisip ko, sana may malapit na outlet, no? Pwede mag-cash out o sana pwede GCash. Pagdating, parang halos lahat pala pwede na mag-GCash kaya sobrang convenient for me. Convenient siya, lalo na ngayon. Halos lahat pwede nang bayaran GCash. Naglaom si Christian nga doon na say susamang programa nga ipatuman sa kauluhan aron hassle-free na ang transaksyon sa mga customer nga sama niya. Happy ako kasi kahit yung sa amin, no, sa Quezon City, parang hindi pa masyadong hindi pa updated. Ito, big market, Davao, tapos isa sa mga una pa ata ito na may GCash. Sobrang proud na may ganito pala. Sana no, sana ma-adapt siya ng mga ibang market din, no, sa kahit saang lugar na. Sana parang fully cashless na, no. Kini ang unang higayon nga naglusad og programa sama niini hilabinas sa Mindanao. Sumala sa Davao City Economic Enterprise, maglusad pa og susamang programa sa ubang public market sa syudad sa umaabot nga mga panahon. Gipangunahan ni Mayor Sebastian Basti Duterte ang palengke QRPH kagahapon kuyog sila BSP Chairman of the Monetary Board o Governor Felipe Medalla, BSP Regional Operations and Advocacy Sector Deputy Governor Bernadette Romulia Puyat, DILG 11 Assistant Regional Director Abdullah Matalam, City Councilors ug City Officials. Eugene Hinutan,
Newsline Philippines, Davao Region, stay safe.